Mateo Kapitulo 6. Sa inyong pagampo, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan, sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo. Kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pagampo. Ayaw sunda ang gihimo nila. Kaya ang inyong amahan, nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Busa, ing nahinuon niini pagampo. Amahan namo nga naa sa langit, malaanon ang imong ngalan. Maghari ka kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, sama nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay. Luwas sa hinuon kami gikan sa daotan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit.